Mari. Bos Benji. Bos. Mana ba? Tara, kas motor. Gue dulu. Hai. Imong pamangayap, imong gamiton pagbutuan kung kanimo sa bisan asang hukmanan. Ikaw adunay katungod sa pagpili sa usa ka saligan ug independenteng abogado. Kung di ka makakaya sa pagbayad, ang kagamhanan mohatag kanimo nga libre para motabang kanimo. Kasabtan nimo ang katungod nga libasan ako nimo. Kuyog ang DOJ. Makita. Baru. Ano mo ka? May sakit? Inyong gini ko anggot. Ha? Dapatan ko naman. Salita lagi kuhan ko. Ay, kon, naipusas. Ingo nang gibutang sa bulsa ko sa ray. Butang. Lugawan ni mo sa ray. Silong ka. Ulam mo ko niya sir. Oy, gibutang ni bulsa ay. Igasa ay. Na sir, gibutang na bulsa ko sa ray. Ana lagi kay katungod. Di lagi di na di ko dawat na sir. Wala ko na buhat na sir. Gibutang na sa bulsa sir. Uy, di ko dawat na sir. Sir, Sa likod. kailan ko nung sir balita. Balita ka sir. Puruan ako na buhat sir. No, sir. Inuun sayo na sir. Uy, wala ko na sir. Dili ginakuha lagi. Ayaw ko wala ka dito kuha. Subject resisting arrest. Sir, Resisting arrest. tabangin ko yun sir. Gamit ang pagpwersa. Sir, tabangin ko yun sir. Dili na ako ang kutak sir. Ah, di mo butang. Ipasok ka sa kumbong sa. Pasok sa Ay! pasok ako nimo. Karon na kan. Ay, gibutan ni yung bulsa ba ko. Patalikod ko nimo. Patalikod ko nimo. Uy, di ka nagyabo ako bulsa. Bantog na niyo kung ipatalikod. Ay, tikulita. Mangilog na karmas ba? Tabangin ko ninyo. Kaya mangilog armas. Kaya armas. Ay, wala ko armas. Kopi kami. Talikod lang, talikod. Ano mo na sir? Para di na talikod. Ayo, lagay ni ko Ikaw talikod. tanawa imong ginapatan ha. Ay, wag mo dapat ninyo. Resisting arrest. Iya mo kutukon. Ay. Tukon ko ni sir. Kamot. Ang kamot ra, kamot sa likod. Kamot. Ganun, di mo kamo cooperate. Hindi ka masakitan. Kamot lang sa likod. Resisting arrest ang object. Yeah. Tara. Resisting arrest. Tara. Pikas. Pikas kamot. Pasok pa yung bulsa sir. Sige, pasok. Pikas kamot. Resisting arrest. Itaya. Pikas kamot. Please.
Alright, mo rin hitabo diri mga igala. Doon na yung hitabo mo resisting arrest. Matod ba niya nga dili daw yung botang bat alin siya dito na sulod siya nga nagkuha sa bulsa. Ang tiyuan ko niyo ni sir. Ang kon. Sir, Nata DOJ, nata media ay dili. tiyuan ko niyo ni sir oy. Angkit. Nakakita ako sa awag ni sir. Sa likod ba? Naanagi kay ka. Nani angkit. Nakakatungod ato sa masmanan. Explain ha. Ito. Pagkatungod ko sir, tingin mo ni paskan. Ato na ka. Kamauna jud kay mo, kamauna jud kay mo. Ah, ibon mo ko na Tinunod na lang. Kay bawo jud ka. Ayo, resist kay. Saan ko? Angkit ba pagdali ba kay gadi gani Ano ha. ni mo sir? Wala man ni consult kung bulsa ni sir. Pero boss, Naman kay katungod. money mo allege although gibasama kay nagdoktor ado ka nang kwan meron na doktorin nga nagkatungod sa pagpadayag sa imong kaugalingon sa korte, di ba? Resisting arrest pa ka. Sisting ang gusto ko na ako. Hindi mo kong Di gipas ka na. makaprocess resisting arrest. Grabe kay kag aligasyon ako ha. Timan ina imong ipang storya nako. Ano timan ina. Na may video. Ito ang tanong storya. Kuan mo storya. Wala na sa kanina, ibang pagkuha kong kwarta. Ka-video ko na. Alright, so mali no ang initial nga paggayon sa kaning bypass suppression nga doon hitabong resisting arrest no Diri sa kwarto sa dinakpan nga kanang gidakop sa mga ahente sa Philippine Drug Enforcement Agency 7 Company 7 karong gabi mga super standby.